Okay, sa gihapon, padayon ta sa ato ang content, no? So wala ta mo bulag sa ato ang content nga kaning Blood Moon nga mahitabo karong November 8, 2022. O daghan pang dili ra man kay November 8 na hitabo, daghan pang mga Blood Moon nga niagi na nga mga Blood Moon o mga talagsar man siya pakita ning Blood Moon. So ang pangutana na sa tong thumbnail nga kining blood moon, ang blood moon ba sinyalis na ba yun ni sa pagbalik ni Kristo? Atong hinumduman igsoon nga ang Bible, bisan pa man sa pagkatao ni Jesus Christ, adunay mga sinyalis nga nagpakita nga natawo ang Misayas. Kung imong tanawon, balik-balikan nimo ang pagkatao ni Jesus, ang sinyalis o ang sign nga gamit sa iyang pagkatao is kanang star, di ba? Ang star sa dihang ang mga maalamong bisita layo kay ito ilang panawan yung mga astrologers to sila, nag-study sila sa mga heavenly bodies, sa mga kawanangan, just like for example bituon adlaw o ang bulan. So na sayra nila ang untog nga takna pagsubang sa bituon nga mao tay pagkatao ni Jesus Christ. So silbi ang bituon mao to ang sinyalis sa iyang pagkatao. So kung si Jesus sa iyang pagkatao nagpakita og sinyalis nga natawo siya pinagi sa star, sa iya pong pagbalik magpakita pud siya og mga sinyalis. Kining blood moon, usa ni siya gisgutan sa ato mga nangaging video, gisgutan sa Joel chapter 2 verse 31 o Revelation chapter 6 verse 12. Kining blood moon o kining pagpulas sa bulan o daw dugo, usa kini sa sinyalis nga giingon didto nga mahitabo ni siya sa hapit na moabot ang adlaw o makalilisaw o kahibulungan nga adlaw sa Ginoo. Okay? So, doon na kini connection sa second coming of Jesus Christ. Ang panagna sa Joel o sa Revelation in connection sa end times o sa pagbalik ni Jesus Christ. So, yes, biblically, ang blood moon, usa siya ka pagpahinumdom, usa kini ka sinyalis sa pagbalik ni Jesus Christ. So, igsoon, usa man day ni ka sinyalis sa second coming of Jesus Christ, kay iya man ipauna ni mga sinyalis dili lang kay kaning blood moon, daghan pa mga sign nga yang ipakita: gutom, bagyo, baha, linog o hulaw o kana bang nasod, batok nasod, gira. Kay imong tanaw na naman gud nahitabo naman sa ato ang palibot, sa atong nasod o sa ubang kanasuran nahitabo naman gud siya. So, mga sinyalis sa iyang pagbalik. Igsoon, perti ng pagkadaghan ng prophecy sa Biblia nga nahitabo. Daghan na kayong prophecy nga nahitabo sa Biblia. Unsa may buot pasabot niini? Ang pagbalik ni Jesus Christ. Wa man takawalo og kanusa. Apan sinyalis na ni siya nga mobalik na siya. Muna nga naapay chance, mintras karon nga naapay chance, ug ako nimo igsuon, mga lagad ka na sa Ginoo, biyae na ang mga buhat sa kalibutan, o ialagan imong kinabuhi sa Ginoo, mintras dili pa ulahi ang tanan. No? Dawata sa Ginoong Hesus imong kinabuhi, alagari siya, kinasing-kasing hugugmaa siya. No? Dapat dili ka magpabugnaw kung ikaw karon Kristohano, dapat kung unsa may nabugnawan sa simbahan, nabugnaw mga pastor, nabugnaw ba ka sa mga kauban nimo sa church, o unsa may mo naluuran, ang pulong ba sa Ginoo na koreksyonan ka ng luod ka, igsoon, ayaw pa tumani ang imuhang emosyon, ayaw pa tumani ang imuhang reaction, kay sometimes nagtuot ang insakto ta apan sa unahan dahil itong kinabuhi maghatod ka nato sa kalaglagan. Mas maayo karong mga panahon na magtamod tas pulong sa Ginoo, mas maayo karong panahon na
kung unsa may correction dawato nato, unsa may pagbadlong, unsa may mga pagtambag atong i-apply sa tong kinabuhi tungod kay dili man makadaos tong kinabuhi kun dili makahatag ni kaayuhan sa ato ang kinabuhi. Labi na nagatubang kita aning gitawag og end times, no? Daghan na kay mga propesiya nga nagpamatuod nga we are in the last days. So ang ato ang nakita nga mga panagna nga gisulti sa Biblia gipakita na sa Ginoo. So unsa may buot pasabot niini, dapat excited ta ug ready ta mga Kristiyanon. Kita nga nangalagad sa Ginoo, dapat dili ta magpaluya-luya o dapat aktibo ta o dapat wala ta namugnaw sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung do na may pagkabugnaw karon, pangayo na to sa Ginoo mga itagpasaylo, balik ta stilan sa Ginoo. O kung usa ka sa na-backslide, ayaw pagdugay sa imong pagka-backslide, kinahanglan maka-realize ka sama sa usa ka prodigal son, nibalik sa stilan sa amahan. No? Atong Dios merciful, ug mapasaylo siya sa atong mga kalapasan. So dili pa ulay ang tanan challenge kini o sa katawag kini nga kining atong makita karon nga mga sign, dili lang diri sa yuta, dunay mga sinyalis sign diri hitabo sa yuta, gira, baha, linog o mga kamatay, gutom. Apan duna poy sinyalis nga gipakita na sa Ginoo diha sa kawanangan sa mga heavenly bodies, no, mga bituon, adlaw ug ang bulan. So usa ning bulan kanang nahimo ng daw dugo, no. So muna nga magbanday ta karong mga panahon na kay mao po ni siya ang pagdagsang sa mga false prophet, mga mini nga mga propeta. Kung makita na gani nimo mga sinyalis, daghan na kay mga sinyalis karon sa palibot, mao po ni ang pagdagsang unya sa mga dagko kayo mga matang sa milagro, mga false prophet, mga false pastor, mga false apostol nga ilang i-preach pod o i-spread pod nila ang mga pagtulunan nga iya sa yawa. So kita karon nga mga servant sa Ginoo, kita kinahanglan nga kita pud dili man pud ta magpalagaylay kung dili mag-spread pud ta sa gospel through social media. Gamiton nato ang social media nga ma-spread nato ang gospel. Dili man ta makaadto sa ubang nasod, but through this social media platform magamit nato para ma-spread ang pulong sa Ginoo. Just like for example YouTube, Facebook, Instagram and Twitter, ug unsa pa na mga social media platform nga pwede ma-insert nato ang pulong sa Ginoo. Mao na ni ang panahon nga dili ta magpaluya-luya sa pagwali, pag-share sa pulong sa Ginoo. Kay we are in the last days. Daghan kayong kalag nga salangyawan, daghan pa kayong kalag nga wala pa nakadawat sa kinabuhing walay katapusan. Pamilya nato wala pa nangalagad. Kita nagpaluya-luya pas pag-ampos to pamilya, wala delikado igsuon. Munang ikaw karon nagpaluya-luya ka, balik yun, ampo sa imong pamilya, ampo ang imong silingan, ampo ang mga katawhan nga makadawat sila sa kaluwasan. No, napay time, napay tsansa nga makabalik sila. What if mo rule na ang Antichrist, no? Muhari na ang mga demonic forces, no? Tugutan nga muhari na mga Antichrist. So unsa may mahitabo kung karon nga paluya-luya ta, muna nga balik ta sa Ginoo, balik sa Ginoo. Tawag ni nimo og nako, balik ta sa Ginoo. Ayaw pag panuko, unsa may nakabalabag karon sa kasing-kasing una. Sugilo na sa Ginoo, pangagpasaylo, ug balik sa Ginoo. Itawag ka sa Ginoo. Igsuon, usa ka kuling ni sa imong kinabuhi nga basaha ang Biblia, balik sa pag-alagad sa Ginoo, simbaha ang Dios. Amen. So glory to God. God bless.